Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maingad law kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan so sa kawit, ilabi na sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Tawgal ako sa pangan nga Rico. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan. Grow old with you. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Rico. Rico, doon ako'y lakton. Bantay yun ang tindahan din, ha? Sige ma. Ay, duka apa na ko eh. Labat di kang uda. Sam siguro ning urasa na ulit kagabi ikot. Ayo, Unsay ato? magpaload unta ko. Kupa niya, oy. Sakay pa nga niya, no? Iniglakaw niya. I-save ko niya ang number, be. Kana? Oo, pag una na to silingan din, he. Okay ma. Nga naman di ay. Wala ma, oy. Sige na. Pamasiyo na diha, aron mga una ta. O giniguman, tawagan nga to si Papa ni mo, ha? Ingna nga manihapon na. O ma. Kay. Di man siya mawa sa una-una. Ganina rin ko sigig text pero wagid mo reply ay. Ay. Rico! Bango na diha, manimba na ta. Ma, kailangan sa kumay. Ikaw ba? Daghan kay kag oras sa gawas, pero di gyud ka kahatag og usa ka oras sa Ginoo. Sige na, bango na diha. Uy, siya mo na. La, nag-serve di sa din sa simbahan di. Ma, ining Domingo ba? Kuyog ya po og simba ninyo ha? Uy, milagro ha? Kay ikaw na mo inanghagadron sa imong kaugalingon nga mo kuyog kag simba. Sa may nakauni mo. Ay, wala mo eh. Nakaamgol lang sa ko nga gusto ka sa imong gisulti. Nga wako'y panahon sa Ginoo. Pero kung mga laag gani nga way nungdan, tuwadayin ko. Maayo kun mao ka na. Unta ipadayo na nimo. Rico, nak. Unya nga po na lang tamanimba kay gikapoy pa ko. Gikan ko ng laba, mapahuway una ko. Unsa ma? La, kung magpahapon mi, hindi ko makakita niya. Karon tataod yung schedule nga mo-serve sa simbahan. Ma, ako na lang ang simba ma. Ha? Sa ikaw na lang. Dili ka mo dunga na mo niya? O ma, karon na lang ko tataod mo simba ha. Nahala, sige. Ika'y bahala.
misa. Bahala na. Paabuto na lang ako siyang gawas. Sige ha, una lang ko ninyo ha. Bye. Hi! Hello. Managkaila ta? Oo, nakapalood ka sa among tindahan at do. Silingan naman ta. Oo, nahinumdum na ko. Nisimba kagikan? Oo. May hinuon. Abi na kong pulos na lang yun laag ang mga batan-on ron. Ah, kuan ba? Sige mo kog text na mo. Di man ka mo reply. Ha? Ako ang gisave mong number katong nagpaload ko ka. Ikaw din na magsikig text na ko. Oo, ako. Unsa man untay tuyo ni mo nako? Ganahan kay kun mo. Ha? Unsa to? Pilasad kagabi nga di ko makatug og tarong kay di ka mawa sa kong nauna. Unsa? Tinuod. Ayagod pagbugal-bugal diha, uy. Um, Wa ka ba mahibaw nga 45 anyos na ko? Unya ikaw sa kong tanaw, murag bata pa gyud ka. mo 30 na ko. See? Ikaw, mo 30 pa. Samtang ako 45 na. Mong intawon dong, ayaw ko kiapil sa imong mga binuang, ha? Ha? Seryoso man ko. Og bisag maglikay pa ka na ako. Dili ko mohunong aron ipamatuod na ako nimo nga bisag layo ang gintang sa tong edad. Dili ni babag aron panggaon og mahalon ti ka. Salamat ha nga finally after pila ka higayon nga gi-reject na yung akong invitations. Nisugot na gyud ka nga makigkuyog na ako ron. Unsaon nga kulit ka manggog paayo? Um, pwede ko mo tana? Sige, unsa man. Asa rin mong bana? Dugay ng patay ang akong bana. Sa tinuod lang, dili mi kasado ato niya. Diya na ko nahibaw nga minyo dahil siyang dako nga naana ang among duha ka mga anak. Mao ba? So, uwa kay narelasyon sukad pagkamatay niya? Wara sad. Ah, Tingali kay mas gifocus magud na ko ang akong panahon sa akong mga anak. mahal ti ka. Rico, Tagilan ko gigayon. Ug ako ipamatuon nimo nga mahal ti ka. Nga kaya na kong atimanon ka. pero Rico, di na ko makahatag pa nimo og anak. 45 na ko, maglisod na ko. Ilse, dili man ang akong giapas nimo. Ikaw nga akong gusto. Rico. Kinila nga design sa sinina, sir? Oo, miss. Kadiyot lang ha. Wa ba mo yung laing kolor ini? Para sa imong mama, sir? You mean kini nga akong kuyog? Ako ni nga asawa, oy. Di ni na ako mama. Sorry. Sorry, sir. Sige na. Pangitaay lang mig laing kolor, be. O kung wa, kana na lang. Rico. Hunungon ta ni Rico. Kung magkuyog ta katawan tas mga tao. Ilse, wa ko'y labot. Mahal ti ka. Ug dili sila may importante nako. Ang atong pagbati sa usa-usa may importante nako. Mahal ko nimo, di ba? Oh, Rico. Pero nga akong mga anak, huwag ko mahibaw ko doon sa ilang reaksyon kung mahibaw sila bahin nato. Ato silang paybaon.
Unsa? Makikatubang ko nila. Ma, unsa ko'y nasuod sa imong utok nga ni patol mo kagsama ani? Mura ram ni mong anak ko eh. Mahal na ko inyong mama. Ug hangtod kanos ani mo siya kayang mahalon, ha? Dili ka mapulaan sa kadugayan? Batanon ka pa. Makakita pa kag mga batanong babae nga mas gwapa ug sama nimong edad. Please lang. Patagi ko ninyo chance aron ipamatuod na ko ninyo nga mahal na ko inyong inahan. Gawas na din sa amo, bro. Mintras kapugong pagkus akong kagalingon. Nak, husto na. Husto na. Kung di ka gustong masumbagan ko ng imong lalaki, ma, papaulian sa ila. Kay di gina na ko siya madawat. Rico, sige na. Lakaw na. Gawas na lang. Sige na, please. Paulit na lang sa inyo, Rico. Nabuang na ka? Nagpakauwaw ka lang namang mama ni mo din eh. Nahibaw na nga itong maslingan nga nakigrelasyon ka ng bangko na itong silingan diha nga maguwang ka ni mong edad. Pa, mahal na ko si Elsie. Anak, murara na ni mong inahan. Uy, taon. Doon na pa may daghang babae diya nga bagay ni mo. Ma, Bola. pa. Dili bang mo makasabot na ko? Mahal na ko si Elsie. Muna ako gibati. Nga nung magbuwang sa edad na ko. Babag bagi na sa usa ka relasyon. Dakong babag. Kung para ninyo, babag ni. Pero para na ko, dili oy. Og labanan gyud ako akong gugma ngadto niya. Kay mahal na ko si Elsie. Nag-unsa naman si ka din eh, ha? Kagahi ba ni mo ko? Please lang. Gusto na kong ikasulti inyong mama. Wa ba ka mahibaw? Nga sobra nga kawawan ang imong gihatag sa mong inahan? Napuno siya sa mga libak sa mga tao din eh. Maluoy ka. Mahal na ko ang imong mama. Abuang ka man tingali? Di mo ka makasabot? Ha? Di gudi ka maglikay, ha? Kinibay mo! Saman! Di pa yung kamutagam! Ha? Anak, husto na! Husto na! Elsie! Pasakitan man ni si Rico, ha? Husto na! Malukoy ka niya! Dili sayo ang among giagian ni Elsie. Kay naglisod man gyud og dawat ang among isig ka pamilya sa among relasyon. Pero gifight gid namo ang among gugma. Tungod kay mahal na ko siya. Hangtod nga nadawat na gyud mi nila sa hingpit. Ug sa pagkakaron, ninyo nami. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa RMN.